Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kinahanglang pa'y bao na to sila, Idana. Kung doon na pa man din hibiling nga sobra pas kabangis ni Tuling. Naibaw na si Nelson sa tanan. Ako na siyang gisultihan bahin, anak. Mao nga, kitang tanan, dili kita mo kumpiyansa. Kikulbaan naman hinoon kung kalit siya mong gisulti, Idana. Gisulti lang nako ninyo daan ang mga posible pang mahitabo sa unahan, tiya. Tiyo. Mulagay. Wala ba yun katapusan ng tanan pag-andos na to, Idana? Doon na, tiyo. Kung sa mag-iingpit ka kasulbaran, Idana, sultihin may palihaw. Gitahasahan tamo Nelson, Leslie, ya magpahigayon tagdakong kasaulugan sa atong kadaugan karon. Ilabi na ang paghatag og dakong pasilungog ngadto ni Idana. Ako nang gipahibawa nga itong mga tao, Papa. Nga mangandam alang ining tanan. Very good, Iha. Kadit lang, Papa. Tingali, di pa na to angeng sa ulogo ng atong kadaugan. Ganong dili man, Nelson? Tungod kay mato ni Idana, wa pa gina to hingpit maangkon ang tinud-anay nga kadaugan. Apan, di ba, patay naman yung kasiyo, Tuling? Ang kamatayon ni Tuling, dili mo itimaan nga hingpit na natong naangkon ang kadaugan. Batok sa dautan. O sibot ni mong ipasabot, Nelson? Mato ni Idana, posible pang masubli pagbalik ang nahitabo sama sa gibuhat ni Tuling sa mga tao. Unsa? Ang buot ba ni mo ipasabot, Nelson? Nga doon na pala ang mga tao nga sama og abilidad ni Tuling? Malagmit. Giunsa man pagkaibaw ni Idana ining tanan? Bugtong si Idana ray nasayod nining tanan. Busa, sundon og tahoron lang nato ang iyang gihatag kapasidaan natong tanan. Kung mao na, dili pagyudi ay nato angay sa ulugon ng atong kadaugan. Dili pa ta angay mo kumpiyansa, Papa. O kinahanglan nga magmabinantayon ta kanunay sa atong palibot. Gusto ko makigistorya ni Idana bahin ining mga butanga. Sige, Papa. Ako niya siyang ingnon. Onya, unsaon naman lang nato ini? Napahibaw na ba nato ang ubang mga opisyal? Pasabton lang nato. Ako ray mahibaw mo pasabot ni Mayor og ni Hepe. Nga dili pa gyud ay taangay mo kumpiyansa. Mas maayo pa, Papa. Mao ni dakong pangutana ron ng imak, Leopoldo. Kung kinsa gini mga tawhana ang gipasabot ni Idana nga dakong hulga sa tanan. Mulagay. Ipangutan na bitaw na mo si Dana na. Waman dyan na siya muingan o kinsapod. Wasan siya musulti kung pila ka tao. Ang malagmit, tagan na sila. Bitaw. Daghan gitingali kay mga tao, good. Tana, mo'y nakaliso diha. Imbis ang tanga, malipay ang tata nga, namatay Tuling. Sao man na nga. Naapa mo rin, nagpahipis palibot ka na to. Mulagay. Pero matod pa ni Dana ba? May bawan na magiron niya kuno na sila. Baka pasubo gid kaayo. Mulagay. Kanadto nag-uulog na balaka kayo ni Tuling nga siyang usa ang naghatag og dako kahasol. Karon mas delikado gyud ni kay daghan ni sila. Tinuod gyud ni Pedro. Unya pa gyud. Ang nakalisod pa gyud na kay karon higayon na. Wa ta makibaw kinsa na. Mulagay. Munayangay na tong hibawan kung kinsa gyud ang mga tawanan gyud. Kana ra ba si Dana? Kung musulti na, tinuod ba yagin ang tanan? Mao mo gini. Ikagulag maayo ba na ni Sir Nelson? Nang, noy? Mulagi. Gilang bads. Mitawag yapon ko sa ilang gingon nga. Way daw tal nga mo daog ining kalibutan na. Kana, tinuod gina noy.
Mayo ta og mahibawaan na to daan puldo kung kinsa gining mga traidor sa palibot nga gipasabot ni Idana. Mulagi, mulagi. Ang niya karon sa kung hunahon ano, Nainong? Nainong ano. Sipiyate siya di ka pa. Nanay na. Nanay Nanay na. Nang noy de. Malagmit, ang gipasabot nila nga mga traidor nga naghulga na to nan, naghulga na to ba? Mulagi. Naari ni duol sa atong palibot. Mulagi, mulagi. Dako ang posibilidad ba? Sus! Kamaayo ba yan nagapuson o dauban ng mga tawhana ba? Kung kinsa maginan silang nagplanog nilad atong tanan? Mao! Mulagi, mulagi. Magbanday lang yung dapel may kaya ron dito mabiktima ng mga tawana. Gusto na mong klaruhon ni ang tanan, Idana. Kung kinsa yun ning mga tawhana, ang imong gipasabot nga naghulga sa atong palibot. Dili pa ko kahatag sa tukmang mga pang-answer. Pero doon na ba kay mga gidudahan? Wa pa. Pero kusog ang akong pagtuo nga naara dool sa atong palibot. Unsa? Duol ra sa atong palibot? Ugod sa may posible nga kadaot nga mahimo ining mga tawhana. Kung noon sa gihimo ni Tuling nato, posible pa nga labaw pa unya ang himuon ining mga tawhana diri nato. Unsa? Mao nga magbinantayon lagi ta, sir. Di pa taangay mo kumpiyansa. Masaligon ko nga mahibawaan na gihapon unya nato kung si kinsa ning mga tawhana. Kinahanglan mahibaw-an ginato kung kinsa ni mga tawhana. Aron maaksyonan dayon nato samtang sayo pa. O aron mahipos dayon nato kining mga tawhana. Naghimo karon og pasumbingay si Idana. Nga doon ako ng mga tao nga nagpahipi sa palibot, nga muhimo og mas dako pang kadaot sa katilingban. Nagkarungog bitaw ko sa iya mga gipanulti. Wa ka na siya mahibaw nga. Naa nato ang agatero ni. Nganong may bawa man siya nga limpyo man kayo nga tong duwa sa pagkuha na tuwana. Dili ta angay mo kumpensa ni Idana. Basin ba og kita iyang gipadungog-dungogan nga kita mo'y mitraidor niya? Di ginas sila kasakop sa atong duwa. Ang ako lang ba, basin og ipanid-an nila ang atong mga lihok. Di tangay mabalaka nila. Kaya bisag mag-unsa pa sila, wa naging mahimo si Idana nga mabawi pa niya ang agati gikan na to. Pero Ronnie, hangtod karon, naghasol gid kayo sa kung huna-huna kung unsaon gid nato paggamit ang agate. Kalma lang. Sa ako nagingon mo, madiskubrihan ra lagi na nato ang sikreto sa gahom anang batuha. Maulagi, pero ang pangutana ba kung kanus apa? Di madugay. Salig lang ako. Madiskubrihan na gyud unya na nato. Siguro abaya gid ha, Ronnie? Gusto ko nga matuman na gid ang atong mga gidamgo pinaagi ni anang bato. Karon nga wala siyo Tuling. Wa na'y sagabal sa tungdan paingon sa kalampusan. Mahimo na unya tang hari ug reyna sa tibuok kalibutan. Sa ako nang kiingon nimo, kung ang agate nakuptan sa mga daotang tao, mahimo nilang gamiton kini sa daotan nga paagi. Nga posibleng mas sobra pa unya ang mahimong kadaot ini sa katilingban, labaw pa sa gihimo ni Tuling. Nakasabot ako, Idana. Pero unsa man nato pag ila kining mga tawhana nga sila mo nakahupot karon ni anang butanga. Adunay mga timailan. Kung kinsa ang nagkupot ini karon, adunay mahimong marka sa demonyo ang iyang dukan. Ug adunay inanay nga mutubo nga bugon sa iyang buko-buko. Mao ba, Idana? Oh, mao nga magmatngon tang tanan. Kung kinsa nga atong namatikdan sa palibot, nga dunay marka sa demonyo sa iyang dukan, angay na nga maglikay ug mangandam kita batok niya. Mayong taog, mabot pa siyang hunahuna nga iuli na lang niya ang agate. Ang mga taong naulipon sa garbo ug kahakog sa kalibutan, kuli kaayo nga bation og konsensya ug kahadlok. Kay alang nila, ang garbo ug kabantog mao'y labing mahinungdanon nila ining kalibutana. Nabalaka og nag-uulgay ko sa imong gisulti karon, Idana. Nagtuo kong si Tuling ra mo'y atong dakong kaaway. Apan, wa pa gid ay mahuman ang tanan.
Kung mabawi lang nato ang agate, sigurado ko nga ang ngayantang magsaulog sa atong kadaugan. Ronnie? Wa pa ba ka mahuman di kaligo? Apit na, honey. Pagdali diha kay nakaandam na ko din para manlakaw na ta. Lagi. Apit na yun. Naunsa man ning tawhana, uy. Kanihara man di siyang naliko. Nakahuman na lang kong make-up siya, wa pag yun. Dus magkaayo. Uy. Hala. Ganun doon na may murag nilakra sa kong nga dugan. Tanaw na ko sa amin. Uy. Hala. Sa mali. Kalit bala ni mitungas kong dugan. Unsa ba, Ronnie? Manglakaw tao di. Oo. Na. Bugawas ako. Naunsa ka ba? Oh, hala. Ngano man ang imong dugan? Huwag ito kong kasabutin eh. Kalit lang ni mitunghas kong dugan. Uy, hala. Hala, Ronnie. Ang agatay. Kalit kami sika. Oh. Ronnie? Ronnie, ano ka? Ha? Tabang. Ronnie? Tabang. Ronnie! Ronnie! Ma'am! Ma'am, kung sino mo? Ronnie, naunsa man ka? Ha? Ma'am, mabliling pulutan! Ma'am, kung sino mo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!